Mother Angelica, the foundress of Eternal Word Television Network, EWTN, once said, "Suffering in itself does not make us holy. It is only when we unite it out of love to the suffering of Christ that it has meaning. Suffering without love is wasted pain." Nindot ni nga pahimangno, tungod kay abtik rabata mo ingon, kun mag-antos, masantos. Si Mother Angelica nagpaklaro nga ang pag-antos mahimo lamang bililhon kun ato ning ihiusa uban sa gugma sa pag-antos ni Kristo. Ang pag-antos nga walay gugma dili makasantos. Ang pag-antos nga ubanan sa gugma mauray makasantos. Amen. Mga igsoon, niining Biyernes Santo, atong gihandom pag-usab ang pagpasakit ni Kristo. Si propeta Isaías diha sa unang pagbasa naghatag kanato og susi sa pagsabot sa kahulugan sa gibuhat ni Kristo. Naghisgot siya sa usa ka misteryosong sulugoon nga paantuson nga mag-antos ug maayo tungod sa atong mga sala. Kini ang nahitabo kang Hesus. Tungod sa iyang dakong gugma, gidawat niya ang tanang silot nga para unta kanato. Diha sa krus, atong makita ang tanang kadautan sa tao nga gipasa ngadto kang Kristo. Ang tanang kadautan nga bag-o lang nato nadungog nga gibasa, ang kasina, kalagot, ang pagdumot, pagbutang-butang, pagbudhi, kangilad sa mga pangulo, injustisya sa pangagamhanan, kalaog, kabangis sa mga sundalo ug uban pa. It seemed like all the darkness of humanity were placed upon Jesus on the cross. Gidawat ni Jesus kining tanan ug gituboy niya ngadto sa langitnong Amahan. Pinaagi sa pag-ingon, "Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat." Ato ning mga sala, pero siya ang midawat sa silot. Ug siya pa ang nangayo ug pasaylo para kanato. Ug siya pa ang mihatag ug rason aron kita pasayloon. Wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ambot na apabay mas dako pa nga gugma kaysa ana. Niadtong ikaduhang gubat sa kalibutan, ang mga Germans naghimo sila concentration camps aron sudlan sa mga prisoners of war. Aron ang mga priso mahadlok nga moiskapo, gidumala sa mga sundalo ni Hitler ang concentration camps sa paagi nga istrikto kaayo. Usa ka adlaw ni ana dihay piniriso sa Auschwitz nga nakahimo pag-ikyas perting sukua sa mga sundalo, og gipalinya nila ang tanang priso og nagpili silag napulo kabuok nga patyon sulod sa gas chamber. Usa sa napulo nga napilian mitiyabaw og naghilak, "Nagpakiluoy, na ako'y pamilya, na ako'y mga anak, maluoy in town mo nako." Unya, dihay piniriso nga wala maapil sa patyo nun.
miduol siya sa mga gwardiya ug miingon, wala ko'y pamilya, wala ko'y anak. Muhangyo ko ninyo, ako lay ipuli anang piniriso nga naghilak. Mga igsoon, ang maong tao, usa ka pari. Siya ang gisulod sa gas chamber ug siya ang gipatay pinaagi sa pag-inject og carbolic acid. 70 years later, niadtong tuig 1971, ang maong pari gi-beatify ni Pope Paul VI tungod sa iyang paghatag sa kinabuhi alang sa usa ka tawo. Ug karon nailhan nato siya sa pangalan Saint Maximilian Kolbe. During the beatification ceremony, uban sa daghan kaayong nanambong, diha ang usa ka tigulang nga lalaki nga nagsigig hilak. Unya, natandog pag-ayo ang mga tao sa dihang gi-announce sa Santo Papa ang presensya ni Franciszek Gawonitsyk. Siya kadtong piniriso, usa ka Polako nga army sergeant nga giluwas ni Maximilian Kolbe. Sa tibuok seremonya, sige gyud siyag hilak, puno ang iyang kasing-kasing sa pagkamapasalamaton. Agi og balos sa kaayo ni Maximilian Kolbe, gigahin niya ang nahibiling mga adlaw sa iyang kinabuhi. Aron isangyaw ang gibuhat sa buutang pari kaniya. Mga igsoon, kung si Franciszek angay nga magpasalamat ni Maximilian Kolbe, unsa nakaha kita ngadto kang Kristo? Ang gibuhat ni Maximilian Kolbe ngadto sa usa ka priso, usa lamang kagamay nga hulagway sa gibuhat ni Jesus para kanatong tanan. Si San Pablo nag-ingon, "For a good person, someone might possibly dare to give up his life. But God shows us His love in this. While we were still sinners, Christ died for us." Romans 5 verse 8. Si Kristo naghalad sa iyang kinabuhi para kanatong mga makasasala. Siya ang nidawat sa silot nga angay unta ipahamtang kanato. Hinaot nga sa atong pagsimba sa balaang krus karong hapuna, matag usa kanato mupadayag sa Ginoo sa atong dako ug kinasingkasing na pagpasalamat. Ug hinaot usab nga sama kang Franciszek, atong igahin ang atong kinabuhi sa pagsangyaw sa gibuhat ni Jesus para sa matag usa kanato. Unsaon man mga igsoon nato pagsangyaw ang gugma ni Kristo, adunay duha ka makahuluganon nga paagi. Ang una mao ang paghimog mga sakripisyo, ginagmay o dinagko para sa uban. Matag karon ug unya, hatagan tag kahigayunan sa pagbuhat ug maayo. Unya kasagaran, kinahanglan ta magsakripisyo. Dili ta makabuhat ug maayo kung dili ta andam magsakripisyo. Pananglitan, sa pagtabang ug kabos nga pamilya, kinahanglan ta mo pagawas ug kwarta, muhatag ug panahon ug mulihok para sa ilang kaayuhan. Musakripisyo. Sa pagamping sa kinaiyahan, kinahanglan ta manglimpyo, magtanom ug magdisiplina sa kaugalingon. Only when we sacrifice ourselves, when we forget our own interests and convenience
for the good of others, can we proclaim the victory of the cross. Ang ikaduha mga igsuon mao ang pagdawat sa mga dili kalikayan nga kasakit. Ug ang paghalad niini ngadto sa tiilan sa krus ni Jesus. Daghan kanato karon ang nag-antos tungod sa kapobrehon, ang uban tungod sa grabe nga sakit. Ug ang uban gumikan sa mga katalagman sama sa bagyo ug baha. Kung dili malikayan, atong dawaton ang tanang kasakit ug ihalad ngadto sa Dios. Di habitaw usa ka pari nga nasakit og cancer, terminal case na. Sa dihang nahibaw-an sa Santo Papa, si Pope John Paul II pa kaniadto, nibisita siya. Gibisita niya ang pari. Unya gigakos niya ang pari. Og yang giingnan, do not waste your sufferings. Ayaw usiki ang imong pag-antos. Mga igsuon, kung nag-antos ta karon, kung do na tay kasakit nga gibati, kung do na tay bugat nga problema, atong paminawon ang tambag ni St. John Paul II. Do not waste your sufferings. Join them to the sufferings of Christ on the cross. And always remember this, suffering in itself does not make us holy. It is only when we unite it out of love to the sufferings of Christ that it becomes meaningful.